Wadang inyong kamingaw. Niining ako tarong paglakaw. Bisan pagpasayawon ko pa siyas, kumpad. Usalan mo? Kagamay si mo pala, di mo siya pasayawon. Salan mo, di mo pasabot na dong, ha? Salan, dong! Di na kinahanglan masayod ka, Apyot. Basta kiwa na sa'yo mahimo bisan pag-unsay akong buhaton. Tayong pagduminaw sa Lex Pinoy. Oh, ni akaman lagi di ay kusinang naghugas mga plato. Ganiharag yung kong pinangita ni mo. Di ba di ay kang hapit naman lang nga ako malukob o pangutan ng mga kasilingan na ninyo din eh. Wa man yun sila makabantay ni mo. Corina, nagkabuti ka ba na ako o wa? Seryoso ba ang naong ni mo? Naunsa ka man? O kamay tingog-tingog diya? Kadiyo. Nga nung nagsulob ka man ng sweater nga kaalimuot sa panahon. Init kayong klima, nga nagsweater ka. Ay, ogi, paningot ka. Ubuan ng gisulob ni mo, be. Bisingot ka, ayaw ka, oh. Ubuan na. Ayaw hilapin ang akong gisulog nga sweater, ma. Pero gipaningot ka, oy. Nagbinag-o ka man. Mituto ka man ako. Ngano ka? Naunsa ka? Seryoso ka man kaayaw naon. Bigani, be. Kuno nga sa kuno ning imong pagpanghuga sa plato, be. Magsulti tagtarong. Mahimo pa, ma. Ayaw ko gilabti. Oh, Utang-buot lang. Corina. Ibugiwakli ang akong kamot. Ano? Ano bang nihila ka maninoong maayo? Kung sabay dahil tabo ni mo? Ano ka? Corina, tubaga ko. Hindi ko. Kung sabay dahil tabo ni mo? Uy, sumarot. Wala magnibakang ihaw. Mura magnaagikan silang kurina. Wala maglibaka anong... Ay, yun na. Pratiyo barang kurina. Pagsiya gran, lagilak. Pangukoy shoot! Pangukoy! Ngano dili ka mamusultig na unsa ka? Kung unsay imong problema, kung unsay nahitabo nimo. Sumagon man lang ko nimo gihilak sa akong pangutana. Gusto na kong mamatay, Matadyang. Gusto na kong mamatay. Unsa? Uy, ano ko? Kanindot nga mabuhi o niya gusto na siyang matay. Hilak, be. Ang klarohan, be. Klarohan tayo, be. Hilak. Uy. Duet sila hilak si Madel o si Doter. Mara nagkuntis yung duha na kung kisay mayong hilak. Pero, usa may problema ni Corina. Kaperte mo niyang kami natagilak. Unsa man. Nakapaniuto na ka, Miles? Opa, Francis, kapaniot na. Ikaw? Ako, busog ko. Dili na ko usika ng oras nga magkasulti ta. Basig mapas mo ka pa. Ha? Kuan. Okay na lagi ko, busog pa ko. Kay pag break time na mo,
Kung man ito nakasulti ta ganinang buntag, namahaw ko. Basta pa ha. Lagi. Huwag kay angin kabalag anak ko, day. Gitawgan ra ba di ay nako si Kuya Dudut pa. Akong gisultihan nga nakasulti ta kadit kaniya. Unya, nagsulti ta inig oras sa paniudto. Mao ba? Ano yan, unsa may pong sa imong maguwang? Parehas na ako pa. Gimingaw na sa kaayo ni mo. Kining anak ka. Nagsugod na sab ka, ha? Naunsa man na siya, oy. Nagkasaskwelahan ni Diwa, yung kalimutan na. Ito na nga classmates. Estudyante niya. Mungtana na sila ni mo, kinsay nag-away ni mo. Magbuot day sila na ko, be. Nga, gimingaw man ko ni mo. Miles, please na, please. Iko na. Sakitan sa ko na rin. Magkapatid ni mong mag-iningon ka na. Kano sa aman ka mo ulit, be. Kano sa man ka mo ulit. Hindi ka ni kumuhunong og hilak. Oh, nalila kong cellphone ako ron. Ayaw pa. Ayaw pa. Sige na, hilom na lagi. Hilom na. Gimingaw lagi ko ni mo pa. Gimingaw lagi ko ni mo. Lagi, di ba ko, ana? Pero, mag-istorya magkahata, ha? Ayaw ka sige hilak diha. Saan mo na ito magkasinakaw din eh? Kana. Naman di ay na. Basin malimot ko. Tingnan niya si mama ni mo Corina, ha? Nga gusto kong manawag niya kay sulti ko niya. Ayaw na ipa-off ang iyang cellphone. Miles, naminaw ka ba na ko? Opa, naminaw ko. Oh, Mayo. Karong gabi inig. Off na ko. Inigulit ako ikan sa trabaho, manawag ko. Makiksulti ko ninyong tulo. Tingnan sa mama ninyo, anak, ha? Opa, akong ingnon. Salamat, Miles. May giingon ka na ko kaganin ng udto nga may isulti ka. Unsa man to? Bahin sa unsa man to, Miles? Bahin ni Mama Pabransing. Kay nga no? Unsa man isulti ni mo bahin ni mama ni mo? Ha? Unsa na, Miles? Bisan pag malimod ka, Corina. Sa imong lang hinilakan. Ang labi na yun sa imong pag-ingon na gusto ka nang mamatay. Bisag giunsa na ko sa pagsabot. Nagduda ko nga may dili maayo nga nahitabo nimo. Aduna gayon. Mao nga sultihi ko. Makasalig ka na ko kay imo kong inaan. Kay mahal ko kaayo ikaw na akong anak. O bisan makinaunsa pa. Bisan pag-unsay mahitabo. Ang inahan nga matuod nga nagmahal sa iyang anak. Dili gayod maantigong mubiya kaniya bisan pag-unsay mahitabo. Mao nga sulti sa tinuod. May kalabutan ba sa imong dugay nga pag-uli sa miaging gabi kanang imong gihilakan? Husto ba ko, Corina? Husto ba ko? Nya, Miles, imong gisultan si Papa Francine nga dunay kanang dugay na uli si mama ko din sa iyang pagpangumpra. Oo, Kuya Dudut. Aw. Oh, unsa? Unya. Miyon sa naman si Papa? Miyon sa man siya? Putayin mo katingog si Papa, Kuya. Umurag Maragon sa? sa tuno sa tingog ni Papa sa cellphone. Umurag man to siyang nakahilak. Unsa? Marag naghilak? Siguro ka? Amot lang. Basta mura siyang nagilak. O pagkataon-taon, kalit lang na pangang yung cellphone. O di na siya matawagan, Kuya Dudut. Isang kapilala na ko siya sa suwayang tawag. Unsa? Ano ka to
si Papa Kuya, no? Nabalaga ba ako? Natlo ko. Nung sa dito si Papa Francine Kuya. Nung sa dito siya. Unsa, Jake? Ni under time si Sir Franz? Oh, Miss Rian. Mga unsang orasa? During lunch break gito, Miss Rian. Nasa ato pa, uwa na siya mo login para sa auto? Wala ma'am. Uwa mo lagi kung may baw. Pero may logbook pa siya, miss. Ay, sila may nag-istorya sa guard. Unsa man ko na reason? Lain ang iyang paminaw? O doon na ba siya gipamati? Wa pa siya gisulti na mo din sa mong linya, miss. Wag ibisan usa na mo din nga iyang gisultihan kung unsa siya. May kalit gito. Kung usay klaro niyang rason, miss, murag ang guard na yun ibawa na. Sila may nag-istorya pag dayong out ni Sir Franz. Mayong Ya, pagpaminaw may sa Lex Logbook siya. Pinon. Sige, Jake. Kaya mag-ask ko sa guard. Sige. Sige, Miss Rian. Excuse. Sige. Bisa kung sa unin mo sabot ba? Klaro dyan kaayo nga na kung gusto si Miss Rian ni Sir Franz, no? Jake? Bitaw. Nahibaw naman o na si Miss Rian nga minyo na si Sir Franz. Nag-expect pa gid siya. Ambot niya. Ahay. Ang nakapait kay ikaw pagigipangutana ni Miss Rian. Nasakitan na pod hinoon ka. Way ka na, Bart. Kira. Pindutan ni magtingog basta mga sakitan ka, way. Ay, wa ko na'y kaso. Pwede ka sakit eh. Nga nagungwa sakit eh. Pindutan. Pero may prank man si Sir Franz ako, good Bart. Nga di ko mitabo nga magkilambigin siya ni Miss Rian. O pisan nikinsa pa. Kay may pamilya siya. O di siya buot nga magkaguba sa mga tao o kaguba ni Miss Rian. O bisalik ko ni Sir Franz. Mituog kanya, Bart. Basta kayo marang may kalit nung ito siya ngayon si Sir Franz Miss Rian nga. Mundur time kuno siya. Human sa kasulti siya anak sa cellphone. Mao ba, guard? Ang iyang anak, ang iyang kikasulti? Mau may ako na dunggan, miss. Sige, guard. Salamat. Okay, wait sa payan, miss. Ngano di ay ka? Tingalig doon ay problema. Tawagan ako sa Sir Franz. Pero ado lang ko sa akong table sa HR manawag. Aron may makabati sa among panagsulti. Nauli-ulian ang tatong kulba nga akong gibati. Dahil kasultian ako si Miles sa cellphone. Dahil misulti siya na ako nga dugay na uli sa Corina. Ug silang tanan, lagip na si Mama Tansyang. Wa masayod kung unsa sigurasan na uli. Kung maupay lang namatan nga nakilaki ni. Di balik ko, misamot na hinuon nga akong kabalakaw kanlok. Ug daghan ang dili maayong butang ang misuod karon sa kong kuna-kuna. Diyos ko. Opa, may utong kusukang na paingon ako! Ginawa ko! Yanong imo pamangyong gisultan si Papa sa pagkadugay og uli ni Mama. Ikaw, Jude Miles. Og, pagkagisultihan. Nga ito nabatikdan nga nagilak si Mama pagkakadlaon. Sultanin mo? Nga naman dahil akong sultihan, kuya. Unsa may naaana. Nga, namumusta man po si Papa natong tanan. Parehas ko na to. Nga, mangutan na pagtag okay ra ba si Papa dito sa Cebu? Ches! Wala na siya makasabot, eh. Unsa may wala ko masabti, kuya. Shut up! Shut up! Shut up. Hilom ba, hilom? Samutan man nimo. Nga murag, wala ba to'y
mayong but si mama. May magiunsan ako si mama kuya. Ngawa man. Imo man tang pakasag-un, uy. Hinaya lang tingog ni mo eh. Kaya na sa ato. Dunggan ko mama og ni Lula. Dada, Ato na. Miles, may kay ni ano day mo. Nagdungog Ah. ko ulit. Sayo ming namuhi, Lola. Yapit na lang pala ko si Mal sa iyang iskulahan. Lo, sirado lagi ang tindahan na to, la. Lo, bitaw lang ano man. Ay, pag-English, o na mo dito. Nakala ka, pag-English mo. Unya na ta magsulti. Sige na. Si Ala. mama ko rin, la. Milakaw si mama, lo? Huwag mo makadungog sa akong giingon nga pag-ilis usa mo dito. Kay unya ra ta magsulti. Oh, kadungo ba lo? Katungo man, la. Unya? Magilis na mila. Kilos na nila. Paghinay mo dito kay ni Pawas mama ninyo, ha? Sa mas Lola. Isapot mas Lola. Naslain ko na ang lawas ni mama kuya. Basin tungod na kapiing nga dugay siyang nauli. Bisan sa akong mga anak, ni Dudutong Miles. Ingon sa wala usap ko'y naaway katupag nila tungod sa maong hitabo. Ganong bitugod kapag hitabo ka to na ako, Ginoo. Ngano man. Akinay kuya. Akinay. Kinatong si mama ko rin. Ikay, wak maghinay. May kipamati gani si mama. Ingon si Lola. Usay ba ayaw kong buhaton tungod sa maong hitabo? Ikaw pa. Nakinay manggo ko. Hala. Oh. Nako rin. Nagmata di ay ka, ma? Oh. Ma. Unsa pa ipaminaw ni mo? Naunsa day ka? Halo. Ma. May lagkom lagi kasi mong bukton. Nga naman na. Nakita ni Miles ang punog sa kong bukton na akin. Nausa na. Hala. Lagi kay usara. Daghan lagi. Nga no day na, ma. Nausa na, ma. Unsa to, Miles? Dagang lagong. Og may murang mga bunog si mama ni mo siyang bukton. Og sa may liog niya dapit. O, Lola. Diyos ko. Unsa day nang sakitan ng ingon anak la? Ala, parehas na sa akong classmate sa una. Nga ang iyang sakit, parehas-parehas anang imong gingon, Miles, sa murag, mga bunog. Cancer na. Og, muna namatin sa akong classmate sa una. Simba ko. Hala. Cancer day ang sakit ni mama la? Halalatan siyang? Simba ko. Akong cellphone, kuya. Oh, O ang imo ba? imo ron. Ako? Gidaan na po dahil ninyo sa eskwelahan ng cellphone. Tingaling ipatawag si mama ninyo, ha? Nagdaan akong cellphone sa eskwelahan laki para sa among research. Ikaw, Miles. Kaliyot sa la. O yun la. Si Tito Greggy, kuya. Oh, so, Si Greggy. siya? Si Tito? Hello? Tito Greggy? Hello, Tito? Hello, Miles. Off ang cellphone ni Mama niyo, Corina. Nga, gisuwayan akong tawag. May importante yung kong tuyo niya, bahin ni Papa ninyo, Francing. Ha? Bahin ni Papa Francing, Tito? Oo, may mo bang imong ihatag sa niya sa makadiyot ang imong cellphone? May mo ba, Miles? La, may tuyo ko no si Tito Greggy ni Mama. Nga si Tito Gricky. Nga, may paway si Mama Miles. Natugi, naglain ng lawas. Nagmataman si Mama, kuya. Hello, Miles? Hello? Hello, Tito? Si Mama ni mo palihog. Importante kayo nga kung tuyo niya. Bahin ni Papa ninyo, Francing. Tagdiyot sa Tito. La, asa man kala makiksulti ko na si Tito Greggy ni Mama ko rin. Ina na siya nga may paway si Mama. Ina. Atong sunahon si Corina. Hello, Miles? Hello, Day? Ina.
Hello? Hello, Tito. Kadayo dyan, Tito, ha? Kakiato pa nilulatan siyang si Mama. Kung iadto na lang day o ihatag ang cellphone ni Mama ni mo, Corina. Naglain mong gadang lawas ni Mama, Tito. May gipamati man siya. Maumi paway. Kasabaan niya ang Mama kung nagtuon na ko siya. Inigbalik na lang ni Lola. Sige. Mo tawag lang ko ni mo balik niya, Miles. O kung unsa gani mahimo sab kung ikaw na mismo ang mutawag or bisag mo text lang ka, ha? Mo text lang ka nako kung okay na ba nga ikasultis mama nimo. Huwata na lang, Tito. Oh, hello? Diyan man. Tito Greggy? Hello? Nikaduhog yun sa may busy ng ton. Wanas, Tito. Ay, nalain tingali to si Tito Greggy ko yan, oh. Kaya naputol man siya diretso. Nganong malain man? Kay, ato mangginan nga may paway si Mama kay naglain ang lawas. Nganong maingon magkanta? Ngawa man ko'y labot. Ikaw may nagingon niya. Laginan ni mo, kuya, oy. Bitaw. Klaro. Bitaw, kay di tinood. Maingon para bang may klaro. Nanawag si Greggy sa cellphone ni Miles. Buot siyang makigsulti ni mo, Corina. Importante ko, no? Bahay ni Francine. Corina, usa man nakabati ka na ako. Lain na nga akong pamati, ma. Gusto kong pahuway. Bahin ko nun ni Francine. Nahala, sige. Ako na lang pasultihan ni Miles na nakatuga. Kailain yun ang imong paminaw. Pero mubalik ko, magsulti tagtarong. Kung nga noog na unsa gyud ka. Ang salbahis. May kaikag pa siyang manawag na ako. Human siyang kipuhat na ako. Sa iyang pagkasalbahis o kamananap. Sa iyang pagkahayop. Shit. Nahibaw kong alibay lang niya katong mipahuway siya o lain ang pamati. Kinahanglang ikasulti ko, Diyos ko rin na. Kinahanglan ka na. Kaingali kung nakahunaw na siya sa pagpasaka o kasubatok na ako tungod sa kong ibuhata. No! Ay, sala, namsa mo dunggray kay. Nagapaso-paso mo sa sala. Dili ba ka di sa wapil o misge? Paso-paso man. Ang ganyan na ba na siyang binayot sa... Kay turaan man. Na may nawang... ang sabi ko, walay tura, no? Walay nawang murag sumbis nga walay ulo. Ala, sala nyo kaya nangyari atong sila ni Corina, no? Nakayag batigali ag balay potyukan nga lumutan, ha? Now sa Lex Pino. Nakitaan ko. Kung saan ka na nagpaypi mo ka? Ako... Ipalitan ko mo? Wala, buhay. Ano ko tawon? Balik ka! Gipanidaan ba ko nimo? Gibantayan ko nimo? Sago na kaingon daw. Buta mo sila da. Ako'y nagingon! Wala, nagpataka dong. Ikaw, ha? Ayaw kong kinanggawi, ha? Agay dong. Kwelyuhan ko dong. Sige, kwelyuhan. Wala di ayoy. T-shirt, madiga akong gitolog. Wala di kwelyo. Puno nga na ng paghinanggaw nimo, ha? Dili ni mahunong na ay. Ikaw rin ito nagaingon nga hanggaw ko. Mahunong dahil na. Nga. Mupugnan po rin. Hilong God. Paminaw. Kinahanglang way si bisan kinsa nga masayod siya po kagahapon. Kasabot ka. Kinahanglan nga wagay masayod. Kay mano mo dahil siya. Haram mo dahil itabo ninyong Corina dong. Wala nga ni ko mahibalo. Tukan ni ko ba? Tukan! Samot ko kaibog ini. Kaibog. Samot ko kalibog. Salan nuntud ko dong, ha? Hanggaw ko o buang. Pero
Ikaw ko ba? Naglibog na ko, hindi na. Kung wala'y milagrong hitabo nilang Corina gahapon, ay, manong murag na balaka og nahadlong matong galigi nga mahibaluhang tod kanang sa paghatod niya ni Corina gahapon. Kanda, murag nga ano gani. May karas ng tutong galigi na. Ang murag kinaurasan siya liog og mga bukton. Ug siyang pagbaon ako, murag grabe yung kumpate. Aw. Wala na Diyos migo prancing ini. Nagamata na gyunig everyday. Every hour ko sa niya. Nadawag yung ko ni mo, Sir Franz. Kaya naniguro lang ko. Kung okay ra ba ka? Okay naman ko, Miss Rian. Okay sa imong sulti. Pero sa imong tono, dili gid okay. Okay naman, good. Basta ba gid ay problema, Sir Franz? Basin maikatapang ko. Ni aragid ko kung nagkinalan kay ikasulti o kasumbungan. Kana, kung dili ni mula inos sa pagsabot o nag-isip sa kanako nga suod niyong ikala. Bitaw, Sir Franz, ni aragid ko. Andam kong mamatik ni mo. Salamat, Miss. Salamat gud kay nimo. Pero, okay na lagi. Okay ra gid ko. Mananghid lang tingali ko nimo. Mananghid nga unsa? Nga mo uli lang tingali ko sa amo, sa akong pamilya. Unsa? Unsay buot mong ipasabot sa imong giingon nga mauli ka, Sir Franz? Nga dili ka na babalik pa sa imong trabaho din sa Cebu? Ha? Mao ba, Sir Franz? Ambot laga, Miss. Ambot laga. Wa pa ko masayod. Sir Franz? Nakalitan og nasubo si Miss Rian. Deng akong gisultihan nga buot kong muuli sa amo. Ug murasig nakahilak. Nabala ka siya nga dili na kumubalik pa rin eh. Naibaw ko kung anong ingon ni Ado ang iyang reaksyon. Gikasubo ko, Miss Rian. Naunsa ka, Miss Rian? Pasagdala ko ninyo. Lain na nga akong pamati. Ubanan ka na ako sa clinic, Miss. No, ayaw lang. Thanks. Madaran ako. Sure ka, Miss? Yes. Kaya rin ako. Ayaw ko ninyo kabalak eh. I need to go home lang tingali aron magkapahuway ko. Mo under time ra ko. Diligid gihapon makontak ang cellphone ni Corina. Bisa na ang cellphone ni Dudut. Ano? Unsa may problema? Kini na lang number ni Miles. So yan ako basin og makontak ini. Salamat. Miring. Tubag ka, Miles. Tubag ka. Sige na, anak. Tubag ka na. Hello? Kapransing? Ikaw ni pa? Hello, Miles. Salamat kay na kontak na nagyod ka. Unsa may problema ninyo diha, ha? Nganong dili naman sa makontak ang cellphone ni mama ninyo, Corina. Lakip na ang cellphone ni Dudut. Miles? Sorry, Papransing. Lubat si Kuya Dudut. Maong dili ni mo siya makontak. Ug ako, nalubat po ko ganiha human sa pagtawag ni Tito Greggy. Nanawag din mo si Greggy? Opa, kay may tuyo unta siya ni Mama Corina. Pero wa sila magkasulti. Kay nipaway man si Mama kay lain ang pamati. Ha? Kay ngano? Naunsa di si mama ninyo? Ha? Kuan? Miles, hello? Miles, napag ka diha? Naunsa si mama ninyo? Hello? Hello, Pa? Dili makamutubag. Naunsa si mama ninyo? Kuan pa, kining...
Si Papa ni mo na, Francine. Hola. Hello, Miles. Hello. Makiksulti kong Papa ni mo. Ang mong cellphone. Oh, Si Mama Tansyang diha? Hello, Francine. Si Mama mo Tansyang ni. Hello, Ma. Naunsam to Miles nga di ba to magtarong akong giga-istorya. Buot ko magkisulti ni Corina, Ma. Dili ba kontak ang iyang cellphone? Kaya bala ka ko nga sa gisulti ni Miles dihang una ming nagkasulti. Nga gabiin ako nung miabot si Corina. O mao ko na ilang naman ani dulot ganiha ba tung basa ganina pa tingali tong kadlawon. Nga nagsige ko nog hilak si Corina. Matansiyang unsa man ka tinuod. Nabalaka na kay ko diri, Ma. Kalma lang, Francine. Ayaw lang padas imong kabalaka diha. Okay ra man gud si Corina. Unsay okay? Unsa man itong gisulti ni Miles? Nga, miingon man kang okay. Iya ra to? Himo-himo ra tong istorya ni Miles, Matansyang? Ay, kinig yung bata. Wa man gud siya mahibaw sa tinuod ko na unsa gyud si Corina. Kay nga no? Naunsa man gyud is Corina, Ma? Ha? Naunsa man siya? Matansyang? Ma? Ihatag na lang palihog ni Corina pang ang cellphone ni Miles, Ma. Kami lang magsulti. Kidaghan ko pangutana niya. Palihog lang, Ma. Kuan man good Francine. Natuog man siya ni pahuway. Kay naalagi gipamati. Sige kag ingon mga naa siya gipamati, pero wag yung kamusulti na kog. Naunsa gid siya? Kay, unsa man gyud iyang gipamati, ha? Unsa man gyud tinuod Matansyang? Unsa man gyud tinuod? nonsa man kiday na si Mama ko rin, Kuya Dudut? Unsa man ang iyang sakit? Ambot lang ka. Kay mo ra nagbunog tong mga lagom ni Mama sa iyang bukton og liog. Bunog? Nganong napunog man si Mama? Kisa may nagbunog niya. Nganong ari kani siya mangutanan nako? Nga labaw pa man kung okay ba o? Kalipo, Goy. Naunsa gikaday na si Mama ko rin, no? Mapala ka lang inunta. Ang iyasang cellphone ba, wag kit-kion. Bisag giingnan nato ni Lola nga, nanawag si Tito Greg kiniyo. Kay may tuyo bahay ni Papa Francine. Naibong bitaw ko niya. Galibog pa jud ko ni Mama. Nagtugon na ganito si Papa niya nga dili pa pa iyang cellphone. Kay kuan, basin kunog may tuyo si Papa niya. Buahag may tuyo si Papa. Makatawag dayon. Maubitaw po. Mura no dili gustong makigsulti si Mama ni Papa. Nga naman, Kuya? Ayaw lagi kong pangutan. Kay wag ko kay bao. Ako ra ganina. Bitaw, Kuya, no? Murag sa pagsukot pa man ng Papa og larga. Muragit og dili gusto si Mama nga magasulti sila sa Papa. Bitaw sa? Pwede mangyaw ka nimo. Nga naman? Pahinay gamay sabi mong tingog. Kay madunggan tang Lola. Buhag madunggan ta, dili kay klaro. Buwahag. Buhag. Buwahag, no? Nahadlok ba ako atong bunog ni Mama ba? Kung sa to, kay murag luya siya do. Hala, Kuya. Tingalig may cancer gid siya. Ansa? Wa masugod masulti si Mama ko nang sa kiyang gipamati. Diyang gipangutanan ni Lola ko nang sa iyang na dugayan atong kadlawon. Katabi taong nakabantay taniya nga nauli di ay gikan ko na siya nga ng patsikap og doktor. Pero wa man ko makakita nga na siya tambal. Hala, Kuya. Nagbira pa gusto si Mama ko rin na, Kuya. Nga sultihan na to si Papa nga nadugay si Mama og uli atong mayaging gabi Og may mga lagom siya sa bukton og liog. Pero, hala. Naingnan na ba na ako si Papa Francine dang nanawag siya? Gingnan ka, Mama? Waman. Pero, Mama na isulti ni Lola. Kay basing ko nagmaguha si Papa Francine dito sa Cebu. Anya, saan man ang naingnan mo man sa Papa? Lo, magkapisos ka ng Mama. Nye, taka lang. Pisos? Pisos ko taon. Tags kwinta ta. As ka garaana.
Nge, may manpun, may baw si Papa nga may gipamati si Mama. O may sakit siya ba? Aron ba matambalan sa si Mama ug Mayo? Buwahan to may baw siya. Matambalan siya. Aron di ta mabala ka. Di pa Kuya Dudut? Giingon ni mong unsa bagyo'y tinuod. Kay lahi ka man gud og isulti, ma. Ug lahi usab ang isulti ni Miles. Mao na nga naglibog ko. Nakaingon noon ko sa akong hunahuna nga murag may gilimod mo nako. Ug dili man gusto nga ako masayran. Ug unsa man kuno Francine? Nawa man. Imo ra na hunahuna oy. Kung unsa may gisulti yung bahal sa bahay ni Corina. Wa siya may baw kung unsay tinuod. Sorry ma. Ayaw lang kalain ha. Maupitaw nga, mamalihog unta ko nimo paghatag ng cellphone aron nga kami si Corina ang magkasulti. Ay, wa man ko malain. Ang akong giingon nga mipahuway si Corina. Kalain ang iyang pamati. May mura man mong magsulti. Pero inigmata na tingalin niya. Kay natupa man. Kung unsa may gipamati ni Corina, kana ragong kasagaran ragong natong bation good kung maglain ang atong lawas. Sige ma. Pagbuminaw sa Magpabot Lex kong mahigmata Pino. siya aron nga magkasulti mi og tarong. Mamalihog na lang ko nimo sa pagsulti niya kung mahigmata na siya nga ipa-own ang iyang cellphone. Kaya ito ko mismo mutawag niya o baka kung mahigmata na siya, patiksi ko aron nga makatawag dayon ko niya. Palihog lang matan siyang. Kay nakahuna-huna ra ba ko nga muuli diha, ma? Unsa, matansya? Mauli si Francine? Kinuog. Ay, wa ko moingon nga muuli siya. Ang akong giingon nga maoy iyang sulti nga nakahuna-huna siyang muuli. Oh, yun na. Anong mura ka magnabala ka og nahadlok? Ha? Uy, unsa ko'y nabala ka og nahadlok, ma? Nga nagod nga maingon ko, ana? Ay ba umagod na akong namatikdan sa imong reaksyon? Ikaw rin nag-ingon, ana, ma. Pero wa ko mahadlok og mabala ka. Aw, wa man ka ha. Aw, di wa ha. Ay, kunibaw pa lang ko nga nagmata ka na di ay. Dihatag ko na lang unta ni Francine ang cellphone ni Miles nimo aron nga magkasulti mo. Oh, naunsa naman sad ka? Nga mihilak naman po dinoon ka. Naunsa ka, Corina? Bisan yun sa lagos pagkunahuna. Ug pagtimbang-timbang. Kinahanglang magkasulti gid si Corina. Kahit ngarig magkanuna siya sa pagpasaka o kasong batok lako. Tungod sa kong gibuhat niya. Wala ilang pagi. Bahala na kung siya may tabo. Adtuon ko si Sila. May mitawag ka. Si Francine. Sa may ang tuyo na nanuwag siya na ako. No. Gisairan ka siyan, Corina, sa kong gibuhat. Mauka! Huwag natubag. Usubon ko pagtaya lang number ni Greg. Katingalig, iyalan na silent o baka. Wa niya ang iyang cellphone. Kaya kung dili gihapon ganin niya matubag. Mag-leave na lang yung kuog message niya nga magpa-return call ko kung mahimo. Shit. Nibalik ko siya tawag. Kung siya akong buhaton. Tubagon ko baka na siya. Animal. Di sa mayo nga pinduto na ko kini. Kay maklaro og masayo na hinoon siya nga nahibaw ko sa iyang pagpanawag. Damn it! Dog! Siya piyata. Dog! Ano ka, dog? Imong cellphone ring man, dog! Dugtugay! Naraman di ka niya, dog. Naraman di ka, dog. Imong cellphone. Wala ka niya mo tubaga, oy! Dali, Apiot. Kaya ikaw may kong patubagon. Sa ngalan? Tubaga.
Wa gihapoy mitubag. Kausa na lang. Dayalo ng gunig sa makausapa. Kung wa gani gihapoy mitubag, mag-leave na lang ko og message ni Greg. Wala, bibagting nagbalik mo. Huwag saan may gisulti na ko nimo. Ako gibutubag ni Francing do. Palagutol mayug ko nimo. Tubag ka! Ug tumana kung unsay akong gisulti nimo, ha? Oy. Sapa! Ulagi. Hello? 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 Hello, Greggy? Salamat nga, may tubag ka na. Hello? Don Francing? Ako ni Oy. Ang animal, pagpailang daw. Kinsa ni? Ako lagi na. Wala ka kadungog. Wa ka gani magpaila. Kinsa ni palihog? Wa matingali ko masayop sa pagdayal. Kay na-stored sa akong cellphone ang ngan sa sura ko higala. Greggy. Grabe, hari mo sing Oy. Wala ka kilala ko. Si Apit Baby tao ni Oy. Apyot? Ikaw din nakatubag? Dili ba nga cellphone man ni Greggy? Ikaw lagi may tubag? Wrong number, Captain Sing. Ikaw yun, Apyot. Unsa ko'y wrong number? Wrong number ba? Ang puso ko'y prosabot sing ba nga. Nabiyan ni Dong Greg yung cellphone dress balay. Mong, ako na lang ito ba gani? Mao ba? Naka niya, Sing. Ha? Ikaw yun, Apyot. Ikaw yun, Sing, Oy. Wa day diha si Greggy? Ha? Ay, kaniyot sa akin. Ako ang pangutanon, ha? Ikaw yun, Apyot. Sinaw kag yun kayo na. Buyag, Oy. Magtarong diya ang kau pangutan ako sa iyang tuyo. Ay, ulag, eh. Unsa, Apyot? Pangutan ako sa iyang tuyo. Unsa bitay tuyo ni mo, Sing? Kay ako lamang sultihan sa Dong Greg, kung wabot ka to. Buot lang ko mangumusta niya, Apyot. Kung may pila lang kabutang kung buot pakigsultihan niya. Bahin ko rin na, Dong. Ha? Kalagot ka, Apyot. Mapatay tayo kang buanga ka. Mapatay tayo ka. Muraman kog may namatikdan sa pagpakigsulti ni Apyot na ako. Sa iyang tinubagan, muraman kog dunay laing tao sa iyang dool samtang nakigsulti na ako. Kuna-una, basi kuna-una ang tunako. At least, wa man ko matubag ni Greg, eh. Inigkita nila ni Apyot, ma-relay niya ang akong message para niya. Dong, salaman. Anong wala pa ni mo tabagas, Francing, Dong? Anong ako ba no imig patubag, oy? Kinahanglan pa bagong may baho ka. May baho nga, no? Tan na naman ko, Dong. Ayaw pa lang makasuko ba? Tungod kay waki katungon nga masayod. Ngon bitaw ko. Palagutol ba di ko ni mo, Apyot? Relax lang, Dong. Relax lang, eh. Agbipe. Unsaon naman las Corina. Sige, magkalakaw ka na. Magkalakaw ka na, Apyot. Kung palaw man nako sa pagsabot ang pagpakigsulti ni Apyot kang Francing, kasuwalang kay kini. Ug kalmado siya. Nga sa ato pa, masabot kawa sa hisayran sinitabo na mo ni Corina. Taan paglagi ko.
oras nga mabulyaso. Nga anong ligman na blaog mga munggo. Sultihan talang ka, Corina. Nga wako'y gituhuan sa tanan ni mong gisultin hako sa hinungdan nga dugay kang nauli sa miaging gabi. Matansyang. Kay wa ka gilig-on nga gipakita nako nga nagmatuod sa imong giingon nagpa-check up kas doktor. Og bisan sila si Dudot ug Miles, masabot nga nagduha-duha sila sa pagtuon nimo. Mao nga kun aduna kay angay nga igsusulti nako, sultihi ko. Kay bisan unsa pa kana kadili maayo. Sa gikaingon ko na kay imo kong inahan. Dili o dili gyud ko makatalikod nimo. Timan ina. Sa may gistorya nila ni Lola Tansyang og Mama Corina, kuya. Nayo, bisag wata makadungog silang istorya, seryoso kayo silang tan-awon. Murag, kita rin ang gibantayan, Miles. Nga, dili Maayong ta pagpaminaw sa Lex makadungog Pino. sa ilang gistoryahan. Unsa ka din ng ilang gistoryahan, kuya, no? Sa sakit tingaling, Mama. Wa mo tawag balik si Papa Francini mo? Wa, gikuha man gud ni Lola Tansyang ang akong cellphone. Ang imo, Gikuha po ni Lola. Yang gi-off. hasta pa dang ako. Pagkuha ni Lola, iapot kay off. Ngano ka ha? Na, ambutan ng Lola, uy. Ma'am na yan, sultin ako nga yara ko niyong ibalik. Ini ko man nilag istorya ni Mama Corina. Ngano gid ka de kuya no? Noon sa man gid di ay nis Mama. Bisan giunsa nako sa pagtimbang-timbang. Maayo gyud nga makauli ko sa amo. Aron maklaro na kung unsa gyud problema dito. Kidili gyud ko matigayon dinhi kun ingon ini nga mura kog nagpangapkap og makahuna-huna na hinuon kog dili maayo nila dito. Labi na gyud ko rin na. Ug maayo tingali nga. Nga dili ko sila pahibawon sa adlaw sa akong pag-uli. Surpresahon ko sila.